Mga kapuso, wa nay masakit pa kung ugaling naghambing ka og dobleng gibati. Sama na lang niining adunay HIV ug karon piniriso pagayod. Ato kining sayran sa RTV Presents ni Luan Mayrondina. Tulo ka tuig nang nakahibaw si Billy, di tinuod nga pangan nga gitakbuyan siya og HIV. Apan tungod sa kauaw nga masayran sa kadaghanan, gipili niyang itago ang kamatuoran ug inanay nga nakasinati ug kausaban sa iyang pamanit ug timbang. Kini ilabi na kay nisulod siya sa bisyo ug nagumon sa gidiling drogas. Hunyo sa miaging tuig, lakip siya sa upat nga nasikop atol sa buy-bust operation sa kapulisan. Giingnan ko sa akong close nga amiga nga ari na nga kadiri kay naakay pirmitambal so wa kong sugot kay mahadlo ko nga makatag so karon naabot ko diri dapita nagpasalamat jud ko kay og wala pa dayon ko mutumar og tambal wan ako diri sa kalibutan patay na ko. Nagduda si Billy nga posibleng nakuha niya kini pipila ka tuig na ang nakalabay. Iyang gibutyag nga wala siya mag-practice og safe sex ug bisan kinsa lang ang iyang nahilawas. Dili ko ganahan gud. Di ko gana kay hasulan jud ko. Kung napatuo pa jud ko sa una nga kana siya gamiton kay safety daw. Mas ako tong gituman ang iyang gisulti nga magamit kag kuan kanang kondom. Alang kang Billy, doble kasakit ang iyang gibati karon. Ilabi na kay anaa siya sulod sa bilangguan. Basig di sila kadawat nga na ako'y sakit. Basig hugawan sila nako niya. Mahadlo kong sugon nila. Basta nahadlok ng tiyog ko. Si Billy, lakip sa pipila ka mga binilanggo lukop rehiyon nga naghambin og HIV. Gitataw hinuon sa DOH nga kung regular lang ang pagtumar sa antiretroviral medicine, dili na makatakod ang HIV. It is also true that if we are taking antiretroviral drugs, labi na katong mga tao nga dunay HIV, is after how many months, pwede gid silang mag-undetectable viral load. Meaning na ang virus sa ilahang dugo is niubos na gid sila into below 1,000 copies. If maunay sitwasyon sa usa ka tawo nga nag-ubos na yung viral load, it is equivalent to non-transmissible. Base sa datos sa Department of Health Region 7, natala ang labing daghang kaso sa HIV sa miaging tuig. Diin miabot sa 906 lukop nasod, gikan Enero hangtod Nobyembre. Labing daghang kaso ang sa lalawigan sa Subo nga moabot sa 768. Diin naguna ang mga lalaki nga nakighilawa sa laing mga lalaki nga moabot sa 431 ka mga kaso. Mitumaw karon ang kabalaka sa pagkuwang sa supply sa antiretroviral drug, human gikatahong gipugngan sa Bureau of Customs sa kauluhan ang supply tungod sa wala kabayri nga mga customs duties and taxes. Apan dinhi sa Region 7, gihimaka kini sa kadagkuan sa Department of Health Region 7. Taliwa ning issue sa stock-out sa mga antiretroviral drugs. Gipasalig sa Department of Health Region 7 nga walay kakuwangan sa supply dinhi sa Region 7. Gani ilang gitataw nga way ni usa sa ilang mga pasyente ang nakapalta sa pag-inom niini tungod lang sa kakuwangan sa supply. Naalay kanang ang mga meds is gipanghatag lang siya nga good for a month or 2 months. Kay supposedly naman ay 3 months buffer or 6 months buffer or 6 months maximum stock. But rest assured, tanan nga people living with HIV naagi na tumar. Dakong panginahanglan sa mga naghambin sa HIV ang antiretroviral drugs aron mas mulungtad pa ang ilang kinabuhi. Hinaot nga unta hatagan kini og dakong pagtagad sa gobyerno. Ako si Luan Mayrondina og kini ang akong short dokyo.